Kordapia, halika. Bumili ka ng gamot. Ingon si sir nga. Ang gamot. Ang gamot ko no. Ingon si sir gamot. Sa may ko nato ini ha? Gamot. Lisura ko ning di ta katigong gamot. Tagalog ba? Gamot. Pamaor man sa kanang gamot sa Bisaya o kanang gamot sa Tagalog. Kuan dito, nanay ka ang akong buakon. Ako nito. Gamot. Kordapia, nasaan ang gamot? Sir, yarag gamot, sir. Ano ba yan? Ugat ng halaman yan. Ganun man ka, sir. Iyon nga, ugat. Kana ugat gani, sir. Ugat na siya, sir. Kana na nastaw na sa hayop, sir.